Ay, hello mga kalasaders, mga kapalowers, maayong adlaw no? Maayong buntag natong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, sa 23 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Kung sa dili pa din no, shout out kay ko no, kang Jane Ruiz. Salamat kayo idol na sa pagpaminaw no, ganahan ko ani. Salamat kayo idol. Okay, way sa kaya no, Jane Ruiz, salamat kayo sa pagpaminaw no. Kung shout out kay ko no, kang Nakle Tellerman. Salamat kayo idol no, shout out kay idol ang Tingha Piramino og sa tanano nga nagsunod aning drama sa pagsubaybay. Salamat kayo, shout out na yung tanan. Ug karon sa sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero, part 9 na tanong mga followers no, part 9 is Quadro. Good job. Mission accomplished. Salamat, Waisel. Please, clear the area for possible exit point na mo sa Esquadro. Na-checkpoint sa Alvarez Highway. Divert your route to Plan B. Thanks, Waisel. Musuot ta sa mga diversionary routes aron malikaya na to ang gimuntar na checkpoints. Isali ko nimo ng bahinag, Lina. Glenna, do you hear me? Yes, Waisel. Naglagot ko. Kaya naguba ang akong pagka-opisyal. Wa ko malipay ning akong pagka-wanted karon sa balaod. Kanabaw stahay ba? Kanabisan kita blight pa. Kalit na tayo mo buko, no? Madam Cheng, giharian lang yun sa Dimalas. Oh, sige lang. Minkas puhi pa ta. Kana naman pilmi patlaong pa. Gusto, Kabaos palagi ka. Ikaw ya pataw sa ilaha ba? Ha? sugdan ko na ang pagpangita nila. Dili ka na mahimo, magsige lang kong tago. Ikaw ka na pilmi amping pa. Ha? Mas maayo pa ikaw patay sa ila. Pero, tanay ikaw likay lang nga ikaw ila mapatay, ha? Oh, darling palangga, Madam Cheng. Pamatyon ko sila. Way mamisik unya nila sa akong panimaos. Ikaw ka nagamit sa ato daghang kwalita. O kada ato tanan impluensya ba? Pala ikaw, lampos patay mga talaydol. Kauban ni mo silbisyo. O sa kana, pete esquadlo. Madam Cheng! Boss Major Rosberg! Doktor Balita! Oh, boy bangag. O sa kana mo ingon daw tan balita ha? Toy pangag. Sulti na dayon alias boy bangag sa ilong. Ayaw kami ugpahinawa si Madam Cheng. Di patay dili palang dugay si Sandro. Unsa? Sandlo? Patay? Kinsa ka na patay Sandlo ha? Ang nagpailang Esquadro. Nakapahinay gyud sa operasyon sa illegal nga drugas ang kamatayon sa mga drug personalities. Mas labing maayo, Sir Mark. Misael, hangtod nga gusto pa ninyo ni Glenna, magpadayon gyud ang inyong misyon. Unsay ibot nimo ipasabot, Sir Mark? Naani mo ang katungod nga mo pili kon mo padayon kabaw dili na. Og mausab si Glenna. Parehas mi nga way reklamo, sigli na, Sir. Palipayon kay kami nga nanilihig sa mga daotang sagbot. Salamat kung mao ka na. Og nakatabang ka namo, Sir. Pues, gitabangan ka sa damo sa imuhang kusada. Misael, kung ibati man o kahinugon nimo ang akong unika iha nga si Alia, pues ingnon tasab ka nga anugon gyud unta kayo ang imong kinabuhi ug ang imong kaugmaon. Salamat din ni Alia, Sir. Apan sa pagkakaroon, kinahanglan ko nga mo padayon. Misael, sama ka gyud sa maisog nga agila. Maisog! Sir Mark,
Ikaw, unsa imong plano? Huwag na usab sa akong mga plano. Mausab ako, Misael. Mupadayon ko ug mupadayon gid ko. Sama sa giingon ni Sir Mark, ang mga agila, maisog. Oh, Misael. Ang mga agila, maisog yun. Gipatay sa rin pa ilang skwadro si Sandro. Siya ang katapusang dragon nga gipatay. Huh. Kinsa magha ang nagbuhi ni maong skwadro. Kinsa'y nag-finance sa vigilante killings. Batok sa mga drogista. Unsa ka na sa ibo huna-huna? Kanalisod ba paglikidal sa kananagpaila eskuadlo? Ha? Daling palang ka? Depende, Madam Ching. Hot. Ikaw ka na ito magtalong sa akong pangutana. Lisod pa ka na o dili? Way lisod alang nako. Kanda? Kanda mo gusto imot to pagdaling palang ka. Umano niya sa pipila ka adlaw. Na akong pagpalamig. Suhiron ko unya ang kadalanan sa syudad. Aron sila pangitaon ug akong risbakan. Ikaw ka na relax ba? Relax. Dili na mada og relax ning kahimtanga. Daghang mga dimalas ang niabot. Wa gyud ta makabaos. Hello. Major Gaspar. Punti naman ay ka. Oy, gagoy. Kaliwat kag unggoy. Di na mo akong tuyo gatong isgutan. Panyag sa ilong. Kalma lang, Major. Relax lang, good. Kaya ay naman ni mo, kaya bigwanti na karon. Init na kay kago. Uban na ko, by Sarge. Kuyog na ko kay magdato ta pinaagi sindikato. Magpakadato ta, by Sarge. Major Gaspar. Mamatay ka sa kahadlok ni mo ni Misael. Kung magpabilin ka diha sa imong nahimutangan karon. Major. Gipatay na niya si Bayjam. Gusto ka ba di ay nga sayon ra kayong mamatay sa iyang mga kabut? Dila sa kong desisyon, Major. Basta no, masamutang mo niya ang problema kung musod ko sa iyong dakong nga sindikato. Pangag sa ilong. Una-una, bayag yun sa makadaghang higayon, by Sarge. Ayaw unya-unya. Kay bulawanon ang matag higayon. Di na ako basta-basta nga musalig ka ni mo, Major Gaspar. Kung kay mas hudas pa ka na mo. Oh, mo ka na'y tinuon. Nakaila na kay kunyo mo, Major Gaspar. Pastilan, uy, nabalaka ko, Sarge. Nga tingali og sa sunod ninyong panag-atubang, patyo nagyud ka sa akong anak. Andam na ko sa posibleng may tabo na ni Bi. Siya rin yun akong giagat. Sarge, Wala si Bayjam. Nagbaya na siya sa dakong sa nga mong nahimo ni Bay Misael. Ako ani. Paabot na po ko kung kanusa ko niya hukman sa kamatayon. palayo na lang lagi, Sarge, uy. Maurag yun ka na ang maayong solusyon. Di ni nako dagana ng bibi. Atong bangon ako ang iyang silot na rin ako. Ug akong dawaton kung may sama man ko sa iyang gibuhat ni Bayjam. Pakiksultihan ko si Misael kung magkita miha. Ug akong hangyoon nga ihatag niya nimo sa hingpit ang iyang pasaylo, Sarge. Salamat na Salamat kay nakaduaw ka kanak ko din hining payag, Misael. Gimingaw ko ni mo, Noy Magno. Gidadanti ka og mga groceries, Noy. Aron na kay makaon samtang maglakaw ang mga adlaw.
Salamat yung kayo, Misael. Pasensya ka na gid ha, ni Magno. Taod-taod yun, wala pa ako nakabalik nga rin mo. Nakasabot ko. Og nagpaminaw lang ko sa mga balita bahin sa maisog nga eskwadro. Salamat kon mao ka na, Noy. Usa ka sa akong mga idolo ni Magno. Alias Magno Bugto. Ano kun lang, nganian ako ning akong pangidaron karon. Tiguang na og muta pagyod. May iayatang panahon, Noy. Mahimo na humana ang imong tahas sa kinabuhi. Ug ako nasab karon. Dili pa karon ng hustong panahon. Aron magkasugat ang atong masigkad dalan, Misael. Iko na nako nga nasundan ko siya ning dapita. Bupali ko sa sunod adlaw. Aron pagsusi kon si Kinsa ang gipakikitaan niya diha sa unahan. Mubiya lang una ko rin eh. Kung si Kinsa gaman nga gihatagag importansya ni Misael ni Adtong Dapita. Papason sa unya tika aning kalibutara. Aron mahagit ko ang iyang kasugo. Pero may napaning gihimo ni Misael nga magsigiglakaw nga maorang usa, Miss Glenna. Dili, pero may Miss Alaya. Apo na ay mga higayon nga mulakaw siyang dili makakuyog. Ug akong girespeto sab ang iyang privacy. Mao ba di ay? Nabala ka na sab kaniya, miss? Isip higala? Yes. Nabalak ako. Isip higala lang ka? O mas pa sa hikala? Sorry ha. Personal lang kayo nga akong pangutana. Pasensya na ka, Miss Alaya. Doon lang ko sa limutangan sa lubong ni Klina. Ako bangot. Oh, may babae ng pag-ulan ni Biya. Sumto ba yan? May pagkaparehas man o puro manigdina nga nagtarikot. Kinsam ka ito ba yan? Anong mura man siya o si Deklina? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Taas pa ang gidikutan ng mga kanila. Ug i-flis ko pa kayo mabuhak. Kinsam ka ito ba yan? Pagpasok ko siya. Magaling ko. Huwag pa siya magpalayo din sa sementeryo. Huwag palang kuha ni mata-mata. Pero, iyang pamayhon magyud mo ako nakita nga nagdaling palayo. Huwag siya sa kawas. Kandali pa niya nakapalayo. Hoy, Oh. pasok ka na, hoy. Alina ba kay mingaw man? Ay, di bang kung pauli dong? Balik pa husudan ng sementeryo. Dalang ko igagpas, pero tuwan naman Aw, ilang kong singko na ibi. Para palit og paan ba? Man mga tao ko nagpaasugod. Katulang babae, nay, dakong uwat sa iyang naong. Tagaan ko 20. Ha? Babay o na siya idakong uwat sa naong? Maog katugod. Katong nigawas siya raw sa. Katong taason ba niya? Nanindarog lawas niya. Mora yung Miss Universe. Na ako niya kung uwat sa naong ang mga babae. Noy. Dong, sakpa. Huwag ko makailan niya. Hello? Kaya na kong singko na ibi? Dong. Ano yan? Tuwa ta. 20 pesos na, ha? Salamat na ya. Sige, Thank you. Kaila tingali aning degli na tumbang babae. Ngayon nito o sino po. Mayo ka ni kay dali kong nakabantay. Nga nagpaingon siya sa akong memutangan. Nisurok ang akong dugo nga nakakita sa salbahe sa akong makuwang. Ha? Wa ko'y plano nga manimawis ni mo, Manoy. Pero maghuwat na lang ko og
para nimo. Kristal Alcantara. Bisan sa katapusan ko to siyang kinabuhi. Da paghihapon niya ang iyang alias sa pangan. Hantod karon. Di pagyug ko mga tuo. Nawa na ang maanyag na kumangod. Panahon na tingali. Arusog na ako ang pagpakisusi. Kinahanglan nga magbayad sa akong mga kamot ang kriminal. Kung sikin sa kamagani, ilhon tayo ka. Kung sikin sa ka, aron ako ang mahukom nimo sa kamatayon. Oh, mamatay ginumya ka. Pairan nimo og mahal ang gibuhat nimo sa kong pinangkang manghod. Oh. Si Madam Ching kinanawag. Hello, Madam Ching. Ikaw ka uli. Itakan ta pulubilim bastol paludon. Oo, Madam Ching. Utrong naghatag og laban sa sa markang Dragon kining nagpaila karon nga eskwadro. Pero ampot og siya makagyon si Misael ang naas sa luyon anang maong takupan kanang nagpaila nga eskwadro. Gusto ko ikaw tabang sa daling palangga. Kini ba? Kini pa mitog kasal. Para sulbad mga problema sa organisasyon. Oh, Madam Ching. Dako ang pagsalig ni Madam Ching kanimo, alias Boy Bangag. Ako na ako pagsalit sa ibong hapoy pangag. O sahay, kini pa ka na mitog kasal. Himubuko ba? Ha? O sino? Sibugo ba? Ha? O bito, ka na mao ka na liyalidad ba? Kanaw sahi mo ikaw buko ba? O sahi mo ikaw talawan ba? Ha? Pangag sa ilong. Nasayop ka na ng gibuhian ni mong mga puong. So, ikaw ka nalalis pa yan ba? Basta ba ka na ako nakita sa imo, ha? Eron gawa na ko sa serbisyo. Pakurugon ko ang kalibutan. Ikaw ba ka na naagahong palapakulog na kalibutan? Daling pa lang ka. Ang buot mong ipasabot pa. Nga pakurugon ko ang kalibutan sa akong kabangis, Madam Ching. Ako ka na ipaw ko. Ikaw ka na isog. Ako daling pa lang ka. Boss Major, bisan ugwa ka na sa serbisyo sa gobyerno. Pero tibuok pa man gyapon akong pagrespeto nimo. Mayo kun mao ka na. Layo na kayo nimo tong Misael. Gusto kagyod kaayo ni ng pagkasultiha alias Boy Bangag. O karon nga dili na kukonektado sa gobyerno. Ilusad ko ang dakong gubat. Tali na mo. Og niadtong Misael. Bangag sa ilong. Ako, kanalitay ko, kanapakita sa buhat pa. Kaysa ka na, kutob la sulti ba? Oh, Madam Ching. Kalon, ikaw na matawag, leader sa mga dalagon. Ako na maningil sa imuha, Nindotel Pullmans, ha? Oh, darling palangga. Ayaw ka pala ka. Ikaw ka na dilikat salig ikaw, ha? Salig ka daling palang ka, ha? Kay baon na si ikaw unsa patakalan sa sindikato. Wala amigo ay, wala pamilya ay. Basta ka na talabaho lang palat sa organisasyon. Ilabihan yun kahigpit ang patikaran sa organisasyon. Sa Markang Dragon, niliba, alias Boy Bangag. Gusto ka, Boss Major? Busa ikaw, kinahanglan mong ipakita ang imong abilidad. Aron waom kagyod sa pundok nga imong gisudlan. Oh, Boss Major. Tuode. Kumusta naman ang bahin sa kamatayon sa igsuon mo? Wa pa ko makaboylo og lihok, Boss Major. Ang para ako ginunya ning hatagan og panahon aron magpakisusi. Sangpit lang niya, kung pananglit, magkinahanglan ka og tabang. Kay dili kagyod na mo pasagdan. Oh, boss. Og salamat yung kayo.
Mao kinang plano nga himuon, yan ang alias Boy Bangag. Madam Sing. Ah, na wala po problema. Kita ka natabang sa alias Boy Bangag. Sige, kita ka natabang sa iya ba? Gamay ra kay ng problema, madam. Kaysa kung tanaw, ultimong tao ra sab ang nipatay sa iyong igsuong babay. Noon, natulal siya ka na manipaus yun. Oy, bisag ako naman ang nahimutang sa iyong dapit. Panibas lang ginagawa ang kriminal. Ikaw ka resulte alias Boy Bangag. Nga kita andam tabang. O siya ka na kinahanglan patay sa kriminal iya igsuon. Midol Gaspar, chaling palang ka. Ukuyog ko nimo. Asa man na imong lakaw? Na ako hikala nga makikita na ako sa lubong ni Crystal Alcantara. Sige, kalit lang kay mangandam ko. Nangandam pa si Miss Ayla. Manawag lang una ko ni Mamita aron ma-update siya sa oras nga among gisabutan. Miss Ayla, siya si Inday Chikading. Ang among mamita sa bar nga akong gitrabahoan kani. Hello? Ikaw gyud lagi? To, ikaw gyud ni ay? Mao di nga bisang giun siya nako sa pagtutok nimo. Bisag asa ang gula. Ibati na ako nga murag dili ka bag usa ko pananaw. Ako bitotong tagya sa bar nga imong gi-applyan pero ni walk out ka after my interview tungod sa kakomedya nimo. Kausad ba? Maninuod man pud ka, uy. Ato na to kalimtan tong bahina. So, karon, gusto kong tabangan ko nimo Mamita aron mailhan kung si kinsa kining patayng lawas nga gipalubong sa gobyerno kinsa gituhuan nga mao si Crystal Alcantara. Okay, promise. Matabang ko sa pagsusi. Salamat kaayo Mamita, Inday Chikading. Pero, kotob lang dito sa kumahimo, ha? Nahibaw ka na, busy sa negosyo. Okay, nagkisabot kaayo ko. Gusto na ituod. Naabaya ko na itaw nga nagsigi og balik-balik sa pagpangita nako sa bar. Ha? Kisa man? Matod pa nilay ka, nga, usa ko nung kalalaki nga dakoong tao, o sakto sa kitason, o medyo may pagkaupaw. Dili ka nga ang igsuon to nako nga si alias Boy Bangag. Basta na iabot sa kung hanahon Glena. Katingali nagsugod na og pakisusi si alias Boy Bangag. Bahin siya mo gidangatan. Wa ko malipay sa iyang pagpakabana. Glena. Tungod kay ang iyang pagbati nga rin ako. Gugma sama sa usa kang mananap. Nahibaw ko sa kinatibok ang storya. So no worries. Wa siya'y kasayuran nga makuha bahin nimo nga dako day kambuhi. Nga laing tao di ay ang napalkan og gipalubong og dili ikaw. Salamat gid kaayo Mamita. Inday Chikading. Sarge. Karon nga, wantin na sa balaod si major problem ng gibi. Panimaw sa lang by misail mo akong gigadlukan karon na. Sarge. Tibok na kong kinabuhi nga akong basulan ang akong dukong sa nga na himo ni by misail ng gibi. Mohag yo ko ni Bisael nga pasayloon ka sa hingpit, Sarge. Kay nakita ko nimo ang kamatinud-anon sa imong pagmahay. Salamat taon kayo ng gibi. Tambag ko lang nimo ha. Bisag od sa paihaylo ni atong Major Gaspar diha nimo. Balibarig yun. Ayaw na dungagit pa ang kasuko ni Misael. Nanumpan ako sa akong kaugalingon nga. Di na ko mapada sa kaaway nang. Maayo noon kun mauna. O kung natagal ako gigayon ni Bay Misael, gusto kong walagad niya sa tibok na kong kinabuhi ng dibi. Uy hala. Naay motor nga ni Hunong sa tungod aning bay. Tingali og si Misael ka na, Sarge. Ng dibi? Lakaw na dayon, Sarge. Ari gihapon agi sa luyo. Dire sa may kusina. Dali na dali. Oo, nang. Andam na unta ko nang. Kung di gigunya pa sa iloon sa ingpit. Hilom da, Sarge. Dali, aspas. May timingaw kayong palibot, ha? Timing yung kayo. Pailakon ko ikaw, Misael. Pinaagi sa buhaton ko sa imong pinanggang inaan. Si Major Gaspar ang niabot og dili si Misael. Di ko mapadasa kong kahadlok. Kining tubo. Ani nila ako ibutang sa kilid aning pultahan aron akong magamit sa pagpanalipod sa akong kaugalingon.
Ano nila ako ibutang pabor sa kong too. Kinuha ko. Ang muntin nga medyo problema na yung niabot. O di siya may bay misail. Kinuha ko. Kinalang akong kapanalipdan sinang dibi. Batok ang tawana. Nang Dibi! Abli pala yung kinipultahan. Nako'y importante kayong tuyo. Nang Dibi! Major Gaspar. Unsay tuyo mo nako, sir. May kay buutan ka nga please pultahan. O ba na ko? Tara! Ayaw lang kong bunluta, sir. Kita kayo ni. Oh. Isuko na kining akong gigunitan. Mahimong pusilon tiga karon tayo. Sir, Major, ayaw ana, sir. Huwag magkuhisa nga nabuhat ni mo, sir. Wa lagi. Pero ang imong anak nga si Misael, dako kayog sa nga rin ako. Unsa pantay labot na ko, ana, sir, uy. Dako kag mahimo. Aron makuha na ko siya. Maong uban ako. Kuyog na ko ng dibi. Di ko muuban, Major Gaspar. Dili. Pangag sa ilong tao patyon. Patyo! Ayaw ilang lang inanibay, Misail! Sir, medyo problem! Oh, Sarge! by Sarge. Nagtiong ko sa akong armas tumulong mo, sir! Picture nga wanted! Kung ayaw ginagilabti siya ng DB! Ayaw yung kasayo! Ayaw ko gadlo ka kay dili ko talawan. Sama ni mo by Sarge. Aw di ay? Pues, tanaw ta, medyo problem! Ay! Magbayad mo yung ibuhat ninyo na ko. Magbayad mo by Sarge. Nagdibi! Nang dibi, nibugto iyang armas, pumanahog nang, tuwa na si Major Problem. Nang, Puy, ang aga kong matiis. ha? Oh, wala. Nakadugoy mong dilang. Dugo. Nasabat ko, Sarge. Sakta! Nakuyapan siya. May ganigi, nasakang din ako yung mo. Marang di mo puna sa simento. Nang! Nanibi! Nang! Bay Sarge, salamat. Naluwas ni mo ang kinabuhi sa kuinahan. Bay, Misael, gimo na ako ang kutob sa kung may mo, bay. Aron di tumlampo sa tungwantin nga major problem siyang daotang plano. Ang iyang armas nga gigamit. Gitugyan ba ni mo sa mga pulis? O bay, og ilang nasuta nga service firearm kinigikan sa iyang pagkapulis. Og gipinag-iya sa PNP. Dugang kaso na sa niya. Gusto ka, bay. Musamot giging na di na siya makabalik siyang katungdanan, bay. Bay Sarge, kung sa duwa pa na ito nito mga bata pa ta, igwalis na ta. O si buto mong ipasabot, bay, Misael. Kalimti na ang tinguha na akong panimahos kaysa nahimo ni mong pagpanilipod sa kinabuhi sa pinangka na kuinahan. Quits na ta. Salamat, bay, Misael. Salamat, gigayo, bay. Karon, nasuta na nako nga matinud-anon ka sa imong mga pagbasol. Usag ipasaylo natin ka sa hingpit, Bay Sarge. Uy, kabutangan sa akong kalipay, bay. Salamat kayo, bay. Salamat kayo. Ambog ko eh. Gawas nun ka nagikan sa kumpanya mouse. Kapanhinaot unta. Nga di nato ni mo usbon pa. Makalaom ka, bay. Di na gito na ako usbon. Kaano kun sa imong kagwapa, tungod yan ang dakong uwat nga ni Badlis anang imuhang naw. Mao kini ang buhi nga dumanan. Sa krimen nga akong nahiuguman sa mga kamot ni Major Gaspar nang. Sulagma nga managsama ka mong kinangatan ni Misael sa mga kamot sa salbahis nga Major Gaspar.
gisalvage pero naluwas. Nang, Hinay-hinay nang nadotlan og aba ang bangis nga Major. Sama na lang siya karon natong sibilyan. dili lali mga kung kasinatian sa iyang mga kamot nang. Nagsalik sa iyang ranggog impluensya sa gobyerno. Ikaw ba? Ngano ka na sige ikaw hinuktok diha, ha? Madam Ching, wa ko mahimuot na ito. Gipadagan lang ko og mayukmok nga sama nitong Bay Sarge. Kana kay supra, ikaw bilib sa imo kaugalingon ba? Pete ka! Oh, Madam Ching, gipalikas ko nimo. Oh! O ako balikas sa imo. Kay ako ka ng lagot! Lagot! Ang akong kamot imong ipahit. Kay ka na ako lagot si ako! Oo niya, akong kamot na imong pakon. Pete! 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 Buset, pangag sa ilong. Kada kong nahimong kadaot sa akong kinabuhi si Bay Sarge. Dili ko na gyud ikaw mapasaylo. Tungod ni mo, nadungagan ang akong mga kaso. Kalagot ko baya gyud oy. Wa na ko mapunit ang akong armas nga nahug. Human ko bunali sa inahan ni Misael og tubo sa akong abaya. Tuana sa mga pulis ang maong armas nga gidahan ako sa akong pag-awol sa serbisyo. Magbayad ka sa nakong sa nga gibuhat mo na ko, Bay Sarge. Pangag sa ilong magbayad ka. Ang ako kining tao, si Leo Kumong-Kumong. Alam, Leo Kumong-Kumong. Unsay kalaki diha, ha? Wala ka na ayaw ibuha ba nga tautos sa gawas ba? Kana sila babiya sa imo. Kay dili nakatag sa ila politiksyon. Mao ka na ikaw, focus na lang ka sa mga dalagon. Aha, gusto ka, Madam Ching. Kana ikaw sahay ba? Bugo ba? Ikaw ka na paandal pod imuha utok, oy? Hait pa nga akong paminsar. Apan dili pa lang yun na ako madawat. Gawa na ko sa katungdahan. Oh, so kalon, ikaw ka na dawat na kamatuulan, ha? Akong paningkamutan, kutob sa kong mahimo. Pete! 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 Uy. Ha? Kanay ka buhat! Dili ka na kutob pa rin kamutan lang! Tinuol ba kinigingon nimo, Bay Sarge? Ubay, Misael. Sigurado gid ko na. Mo ko nandapita nga gitawag nila og safe house number 3 sa mga dragon. Salamat, Bay Sarge. Si Sir Mart ang bahala nila. Inaot nga, anamanam silang mapuhag sa mga tinugyanan sa balaod, Bay, Misael. Dili ka na imposibleng mahitabo, Bay. Sa akong naibawan, Bay, ang safe house number 1 mao ang residensya sa ilang leader nga usa ka babaeng insik. Pero mo mas labing maayong sulungan sa mga polis. Bay Sarge, aron ilang kubaton. Kausa na, Bay, ako nasundan katong kagaw nga major problem. Buta, kalimot man kung asa gito eh. Hinumdumi kung asa ang maong dapit, Bay Sarge. Hinumdumi yun. Oh, ubay, Misael. Suwayan ako og subay tong dapita aron ako may muan og sketch, Bay. Wata yun, pero doble pag-amping palihog. Karong higayon na. Sara kay posibleng kinabuhi ni major problem sa suod sa sindikato nga mao'y nisagop karon niya, no? Marunong ang Major, Bay Sarge. Utukan siya og makamaong mo diskarte. Busa siguro ko nga maayo ang iyang kahimtang. Talawan siya, Bay. Isog lang siya mo'y makapabor. Salamat ning maong impormasyon, Bay Sarge. Uy, isa pa yan, Sir General. Doon na ka ba'y ideabahin sa safe house number 3 sa sindikato sa Markang Dragon, Sir Mark? Dili kinibago sa kong pandungog. Usa ka storage facility ang maong dapit sa mga illegal nga drugas gikan sa laing nason. Oh, gusto. Nainumdum ako. Ang safe house number 2 mo'y iiwanan sa mga traidor nga sakop sa triad. Pero kalimot mo giguyas kung nalapita.
Igo lang una kining usaha aron makapakurog nila ug mupamino sa operasyon sa illegal nga drogas. O nagkatong akong gihangyo ni mo by Sarge. Hinom dumikit. Oh, ubay, Misael. Oh, tuod di ay. Kumusta na ang imong inahan? Kaluoy sa Ginoo, sir. Maarang-arang na iyang kahimtang. Maayo hinuon kung mao ka na. Ako na ang bahala sa bayranan unya sa ospital ug sa iya mga tambal, Misael. Adto ka lang puyo uban sa imong anak nga si Misael. Ay, salamat na lang do kaayo, sir. Di na ko mahimong bihaan ang akong bahay. Wala problema ning akong inahan, Sir Mark. Kaya dili kin makabiya sa iyang bahay. Una-una ang imong seguridad, dibi. Posible baya gyud nga balikan kanya tong wanted na sa balaod nga kagaw nga major. Sir Mart. Nabala ka baya ko ni mo nang. Uban na lang kanamo ni Misaela. Aron po ba maatiman ka? Sige na nang, sugod na lang gud nang. Sige, maumang ka ha. Maikog yun baya kaayo ko kay si Sir Mart baya ang nagbayad sa ospital o nipalit sa mga giresita nga tambal. Ayaw ka na guna-una Ako mao ni offer. Nalipay ko nga nagkauban na mo karon din si mong inahan, Misael. Salamat, Aliyah. May gani kay na kumbinser gyud siya. Malagi. Mao iyang rason kay dili niya mahimong biyaan ang iyang bahay. Mas luwas manggod siya dinhi uban nimo. Usa pa sab, maatiman nimo siya. Ilabi na sa pagpainom sa iyang mga tambal, di ba? Ni ano yung baso sa tubig ng Oras naman alang sa pagtumay mo sa imong tambal. Ay, hala. Kaiko ko naman ni mo, Inday Glina, oy. Paabuton ko na lang nga mahuman sa iyang gibuhat ang akong anak. Paabuton sa iyang gibuhat ba nga malipayon kay itong nakisulti ni Miss Aliyah? Aw, unsa gudi ay. Sige na. Ni amang lista sa oras ni mong tigtumar sa imong tambal. Mao man akong gibasihan. Ay, salamat ha, Inday Glina. Si Misael. Malipayon kay siyang nakigsulti kang Miss Aliyah. Magkalakot. Pwisit ning pagpati Darling Palangga, walagaw ko. Ngano ikaw lakaw nat sadha, Darling Palangga? Dili ko may mutang. Nga dili makahimog milagro batok nitong bangag sa ilong nga Misael. Unsa ka na ibubuti pasabot, ha? Basta kay may bawra unya ka. Kay ug musulti ra ba ko, unya mapalpak ka kong lakaw, punahin kag-ingon nga pagarpara kay ko. Darling Palangga, Mabalik na dahin ko, uman unya ining akong sekretong misyon. naman ka na alias boy pangag. Ikaw ka na pauban sa iya, haba? Dili. Solo flight kining akong lakaw. Medyo Gaspar, ikaw ka na wanted na imuhang mga kauban sa utulidad, ha? Bakit ikaw limot, anak ba? Huwag ko malimot na. Maong andam kong makipinosilay nila. Ikaw ka na kontak dayon o nakasugatan o lublima, ha? Pala na dayon list kundi sa imuha ba? Nga sakop sa dalagon. Okay. Ug, dagan kang salamat, Madam Jane. Darling Palangga. Madam Ching, Ikaw ka na monitol sa kalihukan sa medyo kapal. Ikaw ka na sunod-sunod sa mga lakaw, ha? madam, ariglado. Kinakatasabot iya kalon sitwasyon ba? O sa iya ha emosyon ba? Kita sabot, ha? Dili tinodlalim sa iyang bahin ang mawagtangan og rangko. Og dahil mo pagyud kining wanted sa balaod. Oo, mau ka na ba? Oh, sige, na ikaw lakaw na alias boy pangag. Kutubs kumahimo. Bantayan gyud ako si Boss Major Gaspar. Kay dako kayo kung utang kabubuto niya. Huwag ko makasabot sa kong kibati. Gikulbaan ko, Glina. Uy, nga naman ka na, Misael. Ambot lang. May kalitra man eh. Tepa-check up ka nagsiguro eh. Lain kita ko ba sa kong dukan. Nabalaka ko nga tinghali.
Naidaw ta may tabo sa usa sa mga dool sa akong kinabuhi. Unsa? Malakaw ta. Ha? Asa? Ang wanted sa balaod na nga si Major Gaspar, sigurado ko, nga dili gid siya mohulong sa paghimo og mga buhat nga makapasakit sa akong balatian, Dina. Unya, asa man taron ani paingon, ha? Misael? Kisenia. Misael, ikaw ba ka na? Kili ka si Misael. Kumusta na? Tiguang buta. Alias Magno Bugto. Kisa ka. Nakailagyo kay ka na kong Magno Bugto. Kay agawon ko sa imong binuhoy ka ni Adto nga vigilante. Bangag sa ilong. Sir Lieutenant Gaspar. Major Gaspar. Tungod kay promoted ko human sa panahon sa AJK. O sa imong tuyo ako. Ni ako. Aron hukman sa kamatayon ang mga tao nga suod sa dughan ni Misael. Pwes, ingnon ko ikaw. Nga dili ka gyud pasayloon sa eskwadro kung imo ka ng buhaton. Daan pa ko. Huwag ko masayop sa akong gituan. Nga si Misael mao ang nagpailang nga eskwadro. Oh, siya ang eskwadro. Ang vigilante kanhi nga imong tao. Mao na karon ang eskwadro. O mauunay mo patay nimo, Sir Gaspar. Pues, mag-una lang kag jutay, Magno Bugto. Kay karong yung pizza ha, muuna kag taliwan sa eskwadro. Ngadto sa laing kalibutan. Dalawan ka. Kay mo patay ka man og tao nga way ikasukol. Kay gawas nga tiguang na. Buta pa yun. Pagkauwaw ka lang sa imong pagka-opisyal, Sir Gaspar. Pagkauwaw ni ko ha, pangag sa ilong. Pag-ayo-ayo sa imong panaw, alias Magno Bugto. Misael, mutiabaw ka sa kasakit ng kamatayon. Dining alias Magno Bugto. Wala ang maestro ni Misael. Ang banggiitang kriminal sa ilang panahon kasi alias Magno Bugto. Asa mo karon, Misael? Yami karon simple na sige puyan ni Noy Magno, sir. O naabda na mo siya nga walay kinabuhi. Unsa? Kipatay ang tingkuang, sir. Kinsa ang nagbuhat sa ingon, ha, Misael? Huwag ko lang gidudahan. Si Major Gaspar. Major Gaspar, kagaw ka! Oh, maayo pag-abot. Ikaw ka naman nilampos sa imuha personal misyon. Oh, Madam Ching, darling palangga, nilampos ko. Napatay na ko ang tiguang nga buta o kanhi kriminal nga alias Magno Bugto. Maayo. Ako ka na lipay pala sa imuha, daling palangga. Muhilak si Misael. Kay anam-anamon ko sa pagpatay ang mga tao nga duol sa iyang kasing-kasing. Kana! Ha! Maayo ka na ni mo buhaton. Ikaw pa ni Maus ba? Madam Ching, kumpirmado nga si Misael, maugyod ang eskwadro, bangag sa ilong. Ah, di ay. Mismo ang tiguang nga buta. Mao'y misulti kinako nga si Misael kuno.
Mao ang nagpailang eskwadro. Kanakuhaon na to ka na iskwadlo. Buhi o patay? Sa kung mga kamot siya matapos. Oo, ako ang mupatay niya ng eskwadro, Madam Sing. Ako! Oh, sige. Ako na salit sa imuha. Alon ikaw patay na iskwadlo. Ug sa kanaya kauban liding in tandem. Mao ba? Gisunod-sunuran day ko nimo alias Boy Bangag. Oh, Boss Major. Kay may mando ni Madam Ching. Wala lagi ko makabantay nimo. Iparing kamutan ako nga masundan ti ka. Nga dili ni mo mamatikdan, Major. Og naibaw ka ba? Unsa nga krimen ang akong gihimo? Oh, naibaw kayo. Gihukman ni mo sa kamatayon ang karaan ng kriminal na si alias Magno Bugto. Siya mao'y nilukat sa kinabuhi sa inahan ni Misael. Nilampos ka, Boss Major. Ug siguro ko nga ni Diabaw sa karon. Anamon kog hipos ang mga tao nga duol sa kinabuhi ni Misael. Ang tud nga buhilak og dugo ang eskwadro. Oh, eskwadro. Siya gyuday. Kumpirmado nga si Misael, bao ang nagpaila nga eskwadro. Kung mao ka na, Major. Naar ko kanunay kung imong kinanglanon ang akong tapang. Boss Major Gaspar. Salamat kay imong gipamatud-an ang loyalty mo kanako alias Boy Bangag. Nalipay ko sa kong nabati gikan nimo. Dako kayo kung utang kabubuto ni mo, Boss Major. O dili ko ka na mahimong makalimtan. Mo kaniyang numero ni Major Problem, Bay Misael. Salamat, Bay Sarge. Tawagan ako ka ng kagaw nga Major. Bay? Gusto ko kanya gid mismo na ako madungog nga siya ang mipatay sa makaluluoy ng Noy Magno. Hello. Mayo kay nakontaktagid ka, kagaw nga Major Gaspar. Kinsa ka? Ako, ang eskwadro. Misael, ang eskwadro. Ngabot ipasabot. Pag-ung termino sa vigilante. Oh, og paabuta ang bawso niya. Gisakitan ka sa gibuhat ko stigo ang puta. Nga alias Magno Bugto. Ha? Gisakitan ka, Misael. Kagaw ka. Paabuta ang imong higayon. Lubnan ko ginoon niya daghang mga bala ang imong kalawasan. Isulti ang gusto nimong isulti, Misael. Talawan ka. Kipatay mo ang tiguang nga way kasukol nimo. Ay kuging ng talawan. Ha? Misael. Kung sakto pa ang tagas kaiso, dili unta nimo iangin ang tao nga way labot. Masakitan pa yun unya ka. Kung ang imong inahan, mo'y lubnan ko o dagang mga bala ang kalawasan. Talawan ka, Major Gaspar. Magkita na. Magkano na. Tanawon tao kinsa ka natong duha. Ang muligtas gawa na ikinabuhi. Ikaw ang muligtas nga walay kinabuhi kay talawan ka. Dili ko talawan. Dili ko talawan. Bitago ka sa saya sa Insika Dragon. Kay talawan ka, Major Gaspar. Ayaw pagbuot og asa ko magtago. Nakaila ka na nako. Ako'y tao nga dili kay kutob lang sa bahan. Siya day ang ipatay sa tikwang. Siya giday. Si Major Gaspar giday ang ipatay ni Noy Magno. Bay Misael. Bay. Bay. Ganong haliton magandang akong kasuko. Ganong mangjod. Misael, husto na. Husto na, anak. Please, iko na. Ayaw lang pa daw si mong kasuko, Bay. Makabaw sa lagi taon niya itong bugiro nga Major Problem, Bay Misael. Bay Sarge, Lina. Mas mayo pa og. Gipugos na lang unta na ko ang tingko ang aron anhin na din mo puyo o banato. Nahitabo ng tanan, Misael.
Wa ko nahimo aron kapanaliptan siya. Ilampos kita ang kagaw nga medyo Gaspar sa pagpasipa sa makaluluing nga tigwang. Misael, Talawan siya. Tungkol kay kawas nga tigwang na si Noy Magno. Buta pag yun. Apan kiyano na sa pagpatay. Ngaway kikasukol. ayaw kalimot nga sinugdanan palang kini alang sa dakong gubat. Tali ni Major Gaspar ug sa eskwadro. Naibaw ko nga moabot ra gid unya ang higayon nga mapuka nimo siya, Misael. Ug gipaabot ko kanang higayon na. Ato lang dahil ipalubong ang haya sa tigwang, Sir Mart. Wala siya mga kaliwat. Okay, sige, Misael. Bye. Bye, sir. Kaluin taon sa tigwang. Kaluin ni Noy Magno. Dili pa ginunta panahon nga mawa siya nining kaliputala. Adios kanimo, alias Magno Bugtong. Adios, Noy Magno. Ipalumpa ko. Magbayad si Major Gaspar ning imo kidangatan. Ipanimahos unya sa eskwadro kining gidangatan ni Noy Magno. Niyara ko kanunay sa inyong luyo, Bay Misael. Miss Glina, sampitalon niya ko ninyo. May higifid kong info kang Colonel Dodds o under surveillance na kini sa taga Special Action Force. Daddy Mart, Kung mulam po sila sa pag-raid o niya sa giilang safe house number 3 sa sindikato sa mga markang dragon, mapiang niya sila. Gusto ko lang ipahibaw ninyo nga A1 information ang gifeed gikan nimo by Sarge. Mo ba, Sir General? Unsay mo sa taga-Special Action Force, Sir Mart? Mangunay sa pagahimoon nga raid ang hipe nga mao si Colonel Dodds. Kanada, nindot ang balita, Sir General. At least man lang, mapiangan sa hinahinay ang sindikato sa Markang Dragon. Medyo Gaspar, daling palangga. Doon nalipot alalma at wa kontak sa intelligence. Unsay buti mo ipasabot, ha? Darling palangga? Kanato safe house number tili sa Malkadalagon. So na mga tinukyan at sa balaod ba? Unsa? Wala, patay na tulo na ito nga sakop dalagon dito. Kay kanako mando man sa ila. So-call basta na at so mga otoridad ba? Unsa maghatay ka secure dinhi sa residensya nimo, ha, Madam Ching? Ako ra sigulato luwas ta kini safe house number 1. O hasta na sa safe house number 2. Sa ato pa di ay, posibleng mapuhag sa gobyerno ang safe house number 3. Oh, kana posible kayo. O kamahapilin mao na lang safe house number 2. O kani safe house number 1. Kini ato residensya ba? Ang mga binultong mga epiktos nato dito. O saman, daghan ba, darling palangga? Wala. Silo. Kay wala shipment na putsod na duha ka buwan ba? Mayon kung mao ka na. Maayong pagka-timing. Kana kita dili lang kayo talantala. Unsa una malang kung matrace up sa gobyerno nga ikaw ang nagduma sa maong safe house. Pasinugdakpon ka o ipatubang sa Quadcom sa Kongreso. Dili ka nakitabog sa ako. Dili, daling palangga. O nga nung dili man. Dili ako ang panganang naa sa papilis nga. Abang sa maudapi. Ngan katulain insik ka. Kaya katuna sa tan na opisyal sa talayan. Kato ba insik isog iyangan busli. Ang ato di ay makontak ang mga opisyal. Walay info? Ni-contact na sila. Gawa na kay Kulba. Lagi. Kay ako ra ba, nangandam na kung daan sa posibleng gubat unta na may tabo. Subala pa sa insik nga dragon.
Galauman lang kuno nato nga mapapas ang safe house number 3 sa organisasyon. Unya, unsay posibleng mitabo. Bangag sa ilong. Posible nga mo palig-un una kita pagbalik sa atong puwersa. Nag-monitor ko sa update bahin sa grade nga safe house sa sindikato, Dad. Na-neutralize na di ay sa mga otoridad ang maong dapit. Naibanan ang malig-on nga pwersa sa sindikato, Iha Aliyah. Magsunod-sunod ang dimala sa kakaw nga Major Gaspar. Ug mapuhagid unya sa ngadto-ngadto ang gisandikan ining grupo sa mga underworld. Mao ka na, Misael. Apan Sir Mark, wag yapon na lambigit ang babae nga insik human sa malampusong kilusad nga operasyon, sir. Laing insik hinuon mo inalambigit ugwa dinhi sa Pilipinas. Sumapas sa palita, ginganlan kini og busli. Ug sunda ang lain pang anib ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Isquadro. Upalihog na ko no o subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.